Gihangop sa mga butante ang labing unang mall voting nga gipahigayon sa Dakbayan sa Subo. Gawas nga hamugaway bugna usab nga hayahay sa paminaw sa mga tao ang sulod sa mall. Sayra natong detalye pinagi nining akong report. Malangan man sa paghuwat sa ilang turno sa pagbutar, way hasol kaya adunay mga lingkuranan ug air condition ang dapit din sila mobutar. Kini ang eksena sa labing unang mall voting nga gipahigayon sa ikapat nga dana sa mall sa North Reclamation Area. Bisan og ana sa taas nga polling precincts, apan do naman usay escalator o elevator nga ilang giagian. Okay ra nga, hapsera po ng bagan. Ang dagan, bugno sa kayo. Portable gyud ta. Oh. Ya kay first time ko nato ni nga ningunanin ni. Bugnaw. O niya, sa maka-shopping na taan ni Kuman? Aw, tan-awon ani ron. Suma ni Attorney Marcel Sarno, ang election officer sa Cebu City North District, nga adunay 2,232 ka mga botante ang naapil sa mall voting. Gikan sila sa 5 ka mga cluster sa barangay Parian nga napili nga mobutar sa mall. Giulagway ni Sarno nga hapsay ra ang proseso pinagi sa paningkamot sa ilang mga partner stakeholders sama sa PNP, AFP, o ang mall management nga partner nila sa mall voting. Samtang ipadayag ni Attorney Leonel Marco Castellano, ang direktor sa Comelec 7, nga posibleng madugangan ang mga malls nga mamahimong partner alang sa mall voting sa sunod eleksyon sa tuig 2025. Ato ang mall voting, functioning ang duha, wala tayong problema. And so far, wala pa mangyud tay election-related incident na ay namatay. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.